Nilusad og hot pursuit operation ang Kalinan Police batok sa prime suspect kinsa ex-boyfriend ug laing usa pa ka suspect sa nahitabong pagbusikad sa usa ka resto bar sa Barangay Poblasyon Kalinan, Kalinan District, Davao City. Din usa ang kumpirmadong patay samtang tulo ang samdan sa insidente. Gibutyag ni Police Major Ricky Obenza, Kalinan Police Station Commander, aduna nay mga serya sa hulga nga gihimo ang ex-boyfriend ngadto sa resto bar owner nga si Mona Lisa Aligarme Melhem, 31 anyos, taga Purok 23, Pausta, Barangay Kalinan, Poblasyon, Kalinan District, Davao City. Matod ni Obenza, dili makadawat ang suspect nga gibulagan na kini sa biktima. Ito na po ang CCTV. So, identify sa ato ang yung victim or yung owner po ng kwan. So maoning ex-boyfriend or naay laing gisugo, sir? Bali, duha nga itong suspect, no? Yung boyfriend niya, tsaka na pa siya isa ka alalay. Since pa sa tagom sila, kung first niya nga yung boyfriend, gipadunggab sa daning kaning atong suspect karon. So nana sila yung mga personal grudge sa ay dili makipagbitiw sa atong suspect. Okay na sila, sir? Accordingly sa yung owner is 2 months lang sila. So kay nagapangulata man ni siya kaya iyang gibulagan. Pero dili madawat sa katuyahang boyfriend. Kaya mo na ginabuhat niya. Aton sa follow-up operation, nadakpan ang nagbutang sa eksplosibong gipabuto dito sa resto bar. Deklaro ni Obenza nga dili kini act of terrorism ang Barangay Kalinan Poblasyon Blast apan usa kini ka crime of passion. Padayon ang pag-identifika sa PNP Forensics sa gigamit nga eksplosibo din walay fragments o shrapnel nga na-recover sa crime scene. Gikatahong black powder o pulbura nga gi-improvise nga daw sama kini sa dinamita ang gipabuto, matod ni Obenza. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyo Man Aing Miganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.